Nagsikad-sikad ag among bibi. Bintaha na gajud no tabangan bibi. Wa sa koy tuog makagahi. Si nakagidlay na gajud ko. Gidlay bito ra ano koy tuog na ni kay grabe dyan ni hilak-hilak ang gibuhat. Ang gi cold compress ring ijang hamad. Grabe lang lisangan na mos undoy do kay mo utong si sa taman. Nga na si Sanja. Ay ijang ila natin abot og 37.8 raman hinon pod. Di man ko angay paimnon og para sila natug nga ni panggagmay pa kaadyo kay ijang atay ara pang kadabong galig mo inton sis agatay ug sadyo madami sa sadyo kamo na rig di na uli-uli ana na nagkuan ko karon 37 na laman usus na 37.8 man to ganing didi naman ni siya arang gisigihag pa didi kay aron masigig pangihi nalibang si Jam sig uteng-uteng dali ang gisuksukan og lampin ijang dari kay Dili sa dito ko. Baka sa dito mga tiyog-tiya ko. Ay, tiyog-tiya. Di nagsanday-sanday ko ni nanay. Nagpabutag ko ni nanay. Kaya ako'y gibati. Oh, di lalim. Grabe. Hilak si Jao. Itong hilak ko po. Hinilakay mi. Si Undoy po. Marapos Undoy. Kahilak na po. Magtanan na mo. Okay. Maluwi ko ka dyan ni Jao. Huwag dyan ko. Naong. Sakita siguro. Sakitan nga. Napos katong ako. Katong naiantay tetanus. Ano naman. Untuk nakarito kay wali sigdanan. Oh, nagkigduwa man, magigduwa may tuk magdipansinon. Diara. Ya, mga tiyo og tiya na magigduwa man kong nanay ko. Jadi mo kong nanay tagdon, walang suwagit ko. Gusto mo magsige na may istorya marites nga na, marites siguro ng bata siguro pod. Medyo pang pagkaliwata ba't ina agang dughan pasensya na jud ko ginutabangan ng dughan wa manupod na klarong unod. Diyan, tanaw sa dalan. Pag hilo-hilo sa dalan, watay kameraman. Watay kameraman, arang kita, gatang tatay ng lakay na rin. Lakaw sa juga ng tatay, ngitag pamahaw na mo. Amang tatay ng lakaw sa juga, ngitag pamahaw na mo. Hindi ako marag ungo, ingin ito. Ay, ito, ingin puro mag-itog na, nagbangag ng utok. Ang bata, susagang bata, kaluoy, hindi ka do bata, ugnay pamatiin, di ay, inahan mo di po orang luuya po, di pagkatug, gapilis, katug, di ay. Bili kang tahanak ng nanay, I'm here because you're here. Dali. I'm here because sige lang naghihinig man. Uy, mas tatay. Nana, nakatingog sa motor oh. Dilo rin magmatahal, dilo kaila nas tingog sa motor ni tatay. Hala. Naana. Tinagtak man anak. Nanas tatay na. Tagatang hiwatas tatay. Huwag mo abot si tatay kasi dang tatay. Yan na. Sa dani mo? Na, waman daw pa'y dabi. Mangitag pamahaw. Naguwat si baby, oy. Kailas baby tingog sa motor. Siga mo nga sa pagtingog. Nasingit na ba? At sa kang tatay ko? Pagpasarasada ko. Andiyan ko malika nagdagsudan. Wapa sila niluto. Wapa niluto? Awa. Paday ko nung inaluto, anak. Wapa tayo pamahaw. Wapa man na inaluto. Nanibag ko ng silipong gagamit. Ano sa naman eh? Ya, anak-anak. Sige, mag-islit. Anak na ako, oy. Sige, mag-islit. O, sige, papansin diyang nanay. Diyan na po, diyan na po. Butas na na. Hindi taon lalim na. Ano na, sige magkasukaon man. Uy, dahil timplahan kong tatay og milk. Timplahan kong milk and oats. Kato saan tatay ka? Kuan na rin doy? Di. Kuan sa ko, harap tatasa na. Ikuan ra, isasaw-sasaw gamay, swing gamay, ra maslit. Isa mabutang naman sa rocker kay sabod na gijang paara to skilid. Ay. Try siya. Nasa tayo? Uy, bunaw, mali mo gamot. Kuha na sa nang ko. Paano na sa? Pag-sanitize sa. Ang sanitizer gipalitan to nga pampra rong di na malisig ko. Sanitize sa tatay kay bulingot ka. Hani gisugsuga glampin ng sinina kay na burp si Jawan na po ani nabasa. Diyan na nailisan kay jag mawag mood ni ja. Dig mabad mood. Wala ka tatay ka. Kay mo itsas na nay majaburing ko ang nanay. Ato lang hawiri idang panitik. Arang bugnaw man nimo ka ajo. Nabasa ka suwan? Arang bugnaw man nimo ilan sa maka.
ko. Baki. Pagpainit sa tubig. Hindi na. Apa ini? Yung bata bag na ko aso gamot mo baki. Ito pa. Oh, ito. Ato i-flat ka yan ka nang busugan. Yehey! Ato ipita kita pa ah. Ay ako sigdaanan magkuhan kay wa nagang mga joints. Kangking na. Di pa butang atong bata. Gamay na yun ka. Gamay ka. Dan. Gamay ka. Turun gua po. Dan. Gamay gua. Dali kog abri dari diaper kinahot dam dag diaper si Bibi. Pero namo ko gipang order dari daan nga diaper ning palit na kog mga large para sa future. Kaya ganahon na jung mabisi bitaw ko. Daghan pa koy buhaton bitaw mga laboratory madyo nang nanay jang mga andam. Unsa medyo man pinig large so dugay pa ninja magamit-gamit. Minghi na kay basa nam dag lubot. No nang gadali-dali intang kog abri kay ako rin nabilin si undo ning lakaw man. Ning adyon ko dani nga diaper jadi pud si mahal. Ja man ang hanala magidaghan og order kay arong makas-an na bitaw pug shipping. Mas makabrato man nun og daghanon na. Kani 64 ni kabuksol sa isa kasagana ni ngani. Ja kay kas pa man kaadus Bibi og diaper oy. Dipalit kog duha ka ingan nga medium, duha ka 64 pieces, duha pod ka large. Actually, luwag-luwag pa ni jang medium pero medium na yung gipasuot karon. Kay maluoy pug ni small, medyo gamay ra pod, mapiit ag jang bugan, magpuwa-puwa. Pero wa siya nagrashes dani. Kini mo nig large haraning taguan ra ba. Bali duha lang ito ni kabuok large dani hala man ning i-stack daan kay jang mabisi bitaw ko in the future. Madyo na nga magbantay ni jadi na mas stress palit diaper. Ning suway po ko daring lain nga klase kaning power dry. Kini man gud bato-bato rag magamay basin mo adun si ninja dani madyo makatipid ta gamay. Ang tagaan ko nila daaring freebie nga brief nga disposable pero di man ni masigo ni undoy kay dako mo kadus undoy ha tong iso. Dira tog dugon. Da namalit po ko daaring mga kuan sanitizer ug kaning panghugas sa kamot nga antibacterial. Kay sale man sila buy one take one ning palit ko kay panghugas bitos kamot importante ba sa hygiene. Dada may karton daring gihapin-hapin nila na di laman ni ilabay. Kaya nga na magamit ka dunis abuhan ihaling kusog din mo sa laob. Aning tigum mo ni butang ilam abo kay panghalingay kay ba lukay daari. Naara ka lamin ihaling og daw din eh. Sumani si Jagay sa gipalit nga panghugas sa kamot nga 99.9 kuno kills germs. Nakasuway mo gud ko daan sabay sa hang amiga mo na ninundog pug ko. Ja kay barato ra man si Ja mo na ning palit ko kay lang impod kay humot ka adyo. Tuwara ning hipuson. Kaya si Bibi kay to man pangundoy ga banding-banding mapud sila kay mo adun pud sa undoy ra makatimaan pud sa baho ni undoy nga bahong kagwang. Wa pa taw ko itarang tuog kay gabi grabe si Bibi. Sige din taon og hila kay di ba pud limin taon pud ni natay tusok sa ingatong dagkag dagom gituslok. Ja di pa mo ko makatuog mo nang hipos-hipos sala mo pud ari. Jadam pud tira dawat daghan nga mga parcel. Kini nga sada ni gikan ni Little Olivia's Corner. Kadto bitaw naghatag ni Bibi bitaw og mga sinina nga onesie. Gikan ni jang sa ka parcel pero kaning isa gikan ni sa Antipolo. Mga shorts ni Bibi nga pangunaray ug panglakaway. Kay gijang mga shorts bitaw nga nadari mga pigot na kadyo luoy mapiit ag tija maglupot-lupot ag agi. Mao ni si Jana poy mga bago dani na poy mga pangunaray. Kay na may mga nipis dani na poy baga-baga poy dira ilakaw. Kani tirno ni si Ja sando og shorts pangway ba. Kay maluoy na ko magtan-aw ni Ja bitaw sa jang bang sanina mura ni jag suman. Barato ra ni mga 30-40 sa Shopee ning palit lang ko paniguro. Kay wa na jud si Ja masuot maluoy ko ni Ja. Isa ra noon pud ni kadusina. Ang jag di na pud maarang ni Ja kay maning taguan kay jag na poy anak daris amo ang circle of family makagamit. Tulo na lamang jud kabuok mo aron jang shorts rong time. Kaya ako na magipanghipos ng mga gagmay kaya di naman din maarang luoy man din si Jack Adjo dyan makuag sampot iwat dyan amahan pinaigwad awa na ning palit na gazog ko og shorts ni dyan nga pang unaray na mga cute dyan mga pang 1 year old na nihang gipang palit kaya wala gulag-luwag mas maazo man yung luwag kay komportable si Jack kaysa spiot dyan dalira pag kaadto si dyan mutubo man ang hanalam pang gipaabungan para masuot pa dyan ni Jack dugay kini mo nagikan sa Little Olivia's Corner mga pang bag ni Jack pang simbahay order kog upat ka buok parisan kay gitagaan ba ko ni Jack sa una o nang ari ko ni Jack mag-orderan na excited ako kaadto kay niangay mo ko sa post ito sila ang Facebook page. Mao nang hanang gisaaran daan kay pre-order man lagi. Excited ka jo kumakit-an giputos pa ni sa og blue nga plastic magamit na pa na plastikan. Nihilig ba ko magtago-tagog mga ingani kana lagi na time nga mangita na tagsidlanan wala kasidlan pag imong panglabay.
Kan ka adyo nga mga gwapo si nga pulo. Pulo yung taon ning Don Dalton, karong gwapo po si mo simba. Halagang inahan magkagidlay basag anak gwapo. Iwaw man tong kita mo irang kagwapa jagat ang anak nakagidlay. Kung sa naraman ta ka wa hinungdan nga inag di ta magatimag maadyo sa mga anak. Wow, ganahan ko kaadyo dari light blue. Dako ni siya kay kang gipili dani 18 months. Actually 18 months o 12 months sa kang gipili. Kay dakuan ba jabo aw gatong baby. Da madyo tong dali ra beto sa ilisan, di ko ganahan mapiit siya kay dugay mailis manudo na. Kari kuton si Ja pero gwapo po si Ja oh, stripe nga polo shirt. Ja, arang kuya pag Paris kay orange pero ilang short murag dagkag hawak sag dinaraman. Di ra mo pa na mataga kay magdayapir ba jagat ang bata mo bugdo ba dyan ang ilang butlo. So let's move on to the next one. Daga English na. Kini wa man ni nagi-order. Tinga ako na nigsanin ni nganong nani na apil. Basi kita kong Tagalog freebie dagang salamat ka Adjo, Little Olivia's Corner. Kiri gwapo pud ri ka Adjo. Na arang kanayas ka jo gunsay purma sa ijahan gi picturean mao joy mo abot na maiban nga lamayas picture dinhi gabot ti mao kini pang 12 months gyapon niya gipalit wa naman si kumukuhag 3 to 6 months kaya gid sa mga 3 to 6 months dari di na din taon maarang or napoy maarang pero grabing piutan na mag-away namig mag-ilis kay mapiit man si Jalo uy so bahala nang luag-luag tanawon basta kay ang bata komportable so lipay ka sa ang purchase sa Little Olivia's Corner mautro pa kog napa ko ekstrang kwarta katong parehas nang inahan pwede ra mo check silang FB page Little Olivia's Corner kini murag ijahala gining gihatag na freebie nalipay ko doani kay sakto dining Dalton ron no aning palabhan ni undoy ja tong ipasuot po ni nigsimba ni ja kay maangay di sa jadaani salamat.